Kainit naman kayo adlaw ni. Unsa naman taon ning kana eh. Akong bag daw kayo marag na nauga na siguro ron. Kaya ako lang taon og nauga ba. Oh, murag uga na gid ni ba. Kabungot ano kay may na lang magwapo. Magwapo ni. Kohoy, masamad mo ko taon ni ron. Tawa ron okay? Samad jud. Atay kamat ko, no? Sama jud. Ako yun yung sama ba? Dugo. Uy, kalain. Buwa kay tanan. Na? Mupo ka ketaasan ha? Empat ko balik pulog ay. Kasama to kagulang. Gulang naman juga tanaon. Hindi. Wala gito ito. Nabalay na noon. Ang mga tigulang nili na nagpulog ako na nakaputi. Masama ta katigulang na. Gulang naman juga. Gibatan unan ka na mong naong? Batan unan siya. Kaya nagdala pa sa buhok na puti po. Nasamo. Mamang ko na usoron. Ito na oh. Mama na uso nga buhok. Tanawa si Busing nagpaputi man gani, nagpabulaw, nagpayelo. Ku ato marag lukit taya. Taya. Kana imo haon, nino tong tanawon. Ako gani akong naiputi ron nga buhok. Mapaputi man pugog buhok. Tong sidla kaayo. Gwapo sa buhok. Gwapo. Kadawa sa citizen, patakadawa. Mahadlok makagbulak ka kadawat sa kuan? Citizen. Dari ato lang edita, lang leja. Sige dawat katulong din ko nakadawat og cake nya wala pa kadawat og kwarta. Tulong nakadawat og cake. Mas maayo ba mahalo kadawat kwarta basta kadawat og cake. Jas. Tira ra cake kas kabuok, tira ra hurot ana. Ya, ang cake ra ba nakagamay ana na lang kadaka o. Saan ka nakadak nga palad man na. Nipis na lang ana na lang ano. Ang makarawas ko nga sure sa tetes man daw. Sa 63? Di sakto pa cake pa yung madawat. Nya kay magsisito pa mo ko karon sunod. Ano ba ni si cake pa yung madawat, dili pa kuan. Dili pa kwarta. Angay ninyo nga mga 60 to. Angay pa na dili pa na nyo di pa mo tabangan. Pero tami atong agi kay ano mas lang daan og bago nganon daw. Nya kay doon naman ko nang gawas mas laba pa na mag-edad pa na nice kita o tinta na may nagawas.